nanguha na pud si Ilping og kuan. Lemonsito. Nagbunga ijang lemonsito guys, ah. Habog laman mo nang maglisod. Ijang saging wag puso-puso. Kugiping. Kugihan Ilping, ah. Bilib ko sa ijang guyabano guys, oh, daghan ka adyo. Adyo pa daw, adyo pa tungod. Puso. Oh, Kasi ganahan ani. kinsay ganahan sa puso guys. Lami na sa tanan. Lagyan ko na nag-vitamins. Oh, Puso ra na pero paano man na ganahan ko isa. Isahon. ijang guyabano may kinadaghanan, grabe ini ka pamunga ni. Anamunga naman eh pero wa na pud karon. Halingan. Magsigig haling ani daghaning bunga. Na. Buwak ni ja padong na nimo bunga. Na may aphids. Na. Aphids man. Mutapok mangasum. Nara ba ko'y para pabunga? Sa tanan mga prutas. Nabito. Spray ra man na. Dili, buura dari. Ay buburas Duha to. ka takdo. Tangan og tubig bitaw. Giya nakasuway na ka. Dato, sinaw lagi bunga atos ang isuon. Ang bubuan. Kanang isa ka palitan kapila pud ha? Baldi ang kuanan ng tubig. Lagi. Kay turo ko ba ni Ray? Masagdan na. Sagdan ra. Dako ra na. Di ra hibawan. Turo. Kam iso ba ko ni? Kay kanang kuan bitaw. Ano na? Laga ang punso. Yung pong saging daghan pa do. Kuan uban og naabay. Puso kay. Kuya pod pink kay tag-as. Taas og Tag-as og kuan ba? Dahag bunga ba? Asa pa may lain na pailain? na. Na lubi. Ya de mamukan ping. Ha? Wa de pa mamuwak ani. Wa ibaw kay na nay musud ani. Lagyo ra ba ko? Sayang pod. Lagyo ra ba ko? Puso na wa. Sud ana magud na. Kana babay paliton. Magkugil ag tadom guys, makaani gajud. Oh, daghanag kuyabano ni dyan. Mahal ra ba gajud ni paliton. Mahal kilo ani. Saan na kay 60 ang kilo? Mas na daha mig tanom guyabano kanang gitukuran sa dito ba karon. Galing kay wa man ko rawa lagi di napay mga kabaw ni mamalhin. Abaw. Sabsabon. May mga kandeng. Napo ko'y mangga adto. Okay, di ka ni anhi may sauna kay diha naman to. Minsan minggo. Diha bitaw to. Itanong to alas 12. Sa ato. Ay niya mas dita. Ang anak magtanong kang mangga alas 12. Sa usto. Diha tinood. Papaman po mamungkay. May paman. Kinadaghan na nagjaga og imong total nga pagpangani ini mo imong saging kinadaghan na nagajud la. Oh. Tapos mga tundan ana wa. Naka.
Kato. Grabe na. Ikaw at ang pundan. Tapong bulig. Ay mga wat ani. Sus, kung sukad sa pagsugod ka dyan, hangtod karon kira daghan na nag... Lubi ito, right? Kuha, okay, madyo na matundad na to, injo. Wala bak magdag ko an. Ana, turok na rin isa. Ay, dumadi na. Adyo naman na sanab. No. Kani madapa rin kay gamay pa magturo. Daghana ni sa mga tanam sa iping. Pugihan, magpanis iping, magtanam. Dahang sa mga tanong-tanong. Magtatahan ka, maglingkod ra ka. Uy, mo agda. Uy, mo agda. Huwag ka na naman maglingkod. May sweldo. Opisina. Laka diha. Bajihan, bajiha. Maghinlo sa kasagingan ni Dunya Elpidia. Kasigangan ni Dunya Elping. Yan po yung mga iroan. Kugihan ka dito siya guys. Magsige ra sa pangdunghit ng mga patayng dahon. Magaling po si Johnny. Basta magkugi guys, dagang maka-ani ka dyan basta magkugi. Time check guys, it's 10 minutes to 4 in the afternoon. Thank you for watching guys. Salamat. Kaya hait ni.